pagtibaan nato sa Semana Santa, magbisita iglesia kita mga kapuso sa pipila ka mga simbahan diya sa lalawigan sa Bohol, kundi na ilang mga kisame, gilibutan o mga dibuho kon ceiling painting. Kini ang halad sa mga bulanong artist nga mitanyag sa ilang talento ug serbisyo. Ani ang report. Kung kaniadto, simple ug hawan kaayo ang sud sa St. John the Baptist Parish sa Garcia Hernandez, Bohol, karon mahingang haka sa kaanindot sa mga dibuho sa kisame. Gihulagway sa dibuho ang pagpatukod sa maong simbahan ug ang mabulukong kasaysayan niini sama sa cholera outbreak kaniadtong tuig 1882. Ang pagkasunog usab niini niadtong panahon sa giyera. Laki pusab ang nahitabong linog ni atong tuig 1991, diin sentro sa linog ang Garcia Hernandez. Samtang sa lungsod sa Batuan, Bohol, makita usab ang St. James the Great Parish. Gihulagway nga mao kini ang labing nindot nga dome painting sa tibuok lalawigan. Makita usab ang maanindot nga mga dibuho sa St. Joseph the Worker Cathedral sa Tagbilaran City. Para nako, importante kayo ang ceiling painting. Tungod kay sa unang panahon sa wala pa'y social media, this serves as the catechism for the people. Labi na tungod kay samtang magpaabot sila sa bari o nyamuhanga dito sa maungas painting, ilang makitaan ang mga importante kaayong mga pagturon diha sa maong painting. Samtang nagpadayon pa usab sa pagtrabaho sa ceiling painting ang mga sakop sa Piskay Art Group sa Immaculate Conception Parish sa Sierra Bulyones. Gitrabaho usab karon ang kisame sa Santo Niño Parish sa Katigbian, Bohol. Nangunay sa mga ceiling painting ang mga sakop sa Piskay Art Group kon grupo sa mga Boholanong artist nga mitanyag sa ilang talento. Isip usa ka artist akong ipaabot ito ang akong pasalamat. Hopefully na namin makuha ang pagtulunan sa mga obra diya sa world na makita dato sa adlaw-adlaw ni hangad nato sa diya sa atong kisame sa simbahan. Ang pondo nga gigamit sa mga dibuho nagagikan mismo sa donasyon sa mga parokyano ug sa mga sponsors. Gibana-banang anaa sa 2.5 million pesos ngadto na sa 3.5 million pesos ang budget sa ceiling painting nga trabahoon sud sa 7 ka buwan ug usahay mahuman pagkahuman sa usa ka tuig. Pinaagi sa mga dibuho, gipahinumdum kanato nga ang Semana Santa mao'y panahon sa pagpamalandong sa sakripisyo ug pagpasakit ni Jesus alang sa atong kaluwasan. Kauban si Clans Gabutin, Cecil Kibod Castro, GMA Regional TV Live.